mahibalo sa sugo sa ginugo. Sa hapit na siya mukayag sa langit, kinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman, bisan tampayon tao di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman, uhaonog lalinon ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw dinhi sa tulumanon. Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis makasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam
sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan namo nas kay tas-an sa mga langit nining gabi na o Dios. Nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo tungod sa iyong pagpakig-uban kanamo. Hangtod dining mga orasa, ikaw nagagiya kanamo. Og ubani kami karong gabi una samtang kami paminaw ug magatuon sa imong mga pulong, magatubag sa pangutana. Hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron ang imong mga pulong amo kining masabtan magagiya kini kanamo paingon diha kanimo. Bendisyon kaming tanan karong gabi una. Naglaom kami nga ikaw magdungog ug magpatalihog sa pagampo kini gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga manluwas. Amen. Okay, mga higala, ako kamong gina-welcome no sa pagpakig-uban karong gabi na nining tulumanon, Jesus is our hope. Okay, nagbinugtong taron dinhi sa studio tungod kay ang atong mga kauban wala dinhi no sa ato nga programa. So kung magpadala mo mga mensahe gala, dali lang idritso og send kang Brother Libby Claves kay ako ra ang diya sa studio karon. Ayaw lang sa mong text ngadto kang Brother John tungod kay diyan na naabot na si Brother John. So okay, gina-welcome na mo no tanan nga mga tigpaminaw, tanan nga mga viewers na to sa Facebook, sa bisan asa nga bahin sa kalibutan karon. Kamong tanan mahigala, gina-welcome namo sa pagpakiguban nining tulumanon. Jesus is our hope. Okay, ato ding pahibalosan no diha sa Kadwaman alang sa home division diha sa Libho o sa Kanagahan ang Calib Care Group nga karong Sabado pohon dunay stewardship seminar nga himuon diha sa Kadwawan Church. Murag Bernes kabi na mag-start Sabado buntag o Sabado sa Iway. O naa sila si Pastor Romy Ilustrisimo, naasad si Pastor Formentera. So ginawag ato makaigsunan diha sa Libho sa home division o sa dito sa Calib Care Group nga arita mag-usa sa Kadwawan Church. Okay, atong ato sang ginapahibalo no alang sa mga kaliwatan ni Brother Joseph Kimno nga mipahulay og mga adlaw higala mao ang paghatod kaniya ngadto sa iyang temporaryo nga butanganan diha sa public cemetery sa Bugo no. Alas 11 sa buntag ang service ato sa ilang panimalay nya human ana mga alauna maoy pag hatod niya nga rin sa iyang temporaryo nga pahulayan. Okay, magpadayon ta sunahan ang panahon ako sang ihatag ni Brother John Dihito. Well, daghang salamat Brother Lebe. Well, mga higala, good evening. Welcome din sa atong programa. Medyo na late o gamay tungod sa mga gitawag og mga additional schedule na to o na unexpected schedule mo na nga medyo nalita usahay ang atong dagan dire kanunay na lang kitang nag-communicate Ginoo while nagdagan ta kay mura og puga-puga na gyud aron kitang dili mo samot pagkadugay sa atong pagka-late. So salamat nga hantud karon na gihapon mo nagapabilin nga diehard loyal nga nagasunod nagapaminaw sa atong programa. Okay, sa dili pa diayta mo irog ngadto sa unahan ato usa ning great dinhi sa atong programa si nag-birthday karong adlaw si Carla Isabel Kalungsod ug si Ma'am April Rose Kalungsod no. Thank you so much ma'am sa pakig-hinabi o niya happy birthday kaninyo karon. Once again, Carla Isabel Kalungsod ug si Ma'am April Rose Kalungsod from Arizona, USA. Happy birthday. Okay, sama sa naandan mga kaigsunan o mga kigalaan
sa gihapon maingon mi nga salamat sa inyong pagsunod kanunay sa itong programa. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon makadiyot no ang niya sa screen. Niya si Brother Edward Generes. Iyang mensahe, miss you all. Niya sad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kanimo Kuya Libby og mga kaigsunan sa kanunay na minaw naminaw ni ining programa. God bless and happy midweek. Okay, ni apod Sister Alma Mahait, mayong gabi, mayong happy midweek and good evening to everyone. God bless you all and more power. Niya sad si Brother Ronilo, mayong gabi usab kanimo Brother John. God bless. Niya pod si Mirari Malamdag Buholst, mayong gabi sa tanan. Niya pod si Brother Jerry Nailon, agiyang mensahe, miss you all is the God loves all. God bless us all. Okay. And God bless all listeners and to all viewers. Niya pod si Joyce Grace Ortiga Hapitan, maayong gabi sa tanan, labi na ni Brother Willie Hirarman o Lolo Rode Dablo. God bless sa atong tanan. Manidipagin siya mensahe, mayong gabi po Sister Marita nga gwapa og buutan kaayo. Mao ni atong nakita sa screen Brother John ang mensahe. So moadto siguro ta sa pagbasa sa pangutana. Nya murag na may reaction kagabi Brother John. Well, kana siguro may ato nga tagdon karong gabi una Brother Libby sa inyo pag-broadcast gabi ni Brother Isaw dito magugo sa kanana ang Division Province. Kagahapon di nagid mada sa akong oras tungod kay dunay mga importante gid kaayo nabisan pag nakumpleto na diri sa ato pagikan ang mga papers, pero pag abot dito na pay daghang mga additional papers nga imong idagandagan mo na nga wa gid hinuon may makabalik sa atong oras. So kanang kuan pag broadcast niyo ni Brother Isaw kanana ang reaction ato na nga tagaan og pagtagad kanang reaksyon sa ato nga listeners kagabi Okay no, ako sa ning basahon makadiyot ang mensahe ni Apo si Brother Elmodam Flores. Mayong gabi ninyo diha mga brother John, Brother Lib, happy midweek sa tanan. Ni Apo Sterlia Muñez, mayong gabi ninyong duha og sa tanang naminaw watching sa Tansa Cavite. Okay, ako ning basahon Brother John ang reaksyon kagabi o niya human sir na basa ani mo police sir kadiri kay mo out na po kana importante ka naka-text ko siya wala ka receive ka. Yes, diri na nako nabasa ang imong text Brother Libby. Ko nga mo adto lang ko kay open ako pa mo ko diri ko la wala pa mo ko may rin ko. Akong ikuan akong unsa ni ako nga unsa ni akong na diri na nako nabasa ang imong text no. Mo out lang ko man ako basa ba Johnny kalaw sa ako basa na pangutana. Ingon siya nga ni nga no, the Catholic Church did not change the Jewish Sabbath. The Sabbath which is traditionally observed on Saturday. Traditionally gani, murag sa tawol na, pero di man na sa tawol dyan kay sa Ginoo mo gina. Yes, it's true. Ingon nga, the Sabbath which is traditionally observed on Saturday remains an important day of rest and worship for Jewish people, para lang ko ni Diyos mo Dio. However, in every Christianity, as I mentioned earlier, the observance of the Sabbath day shifted from Saturday to Sunday. Okay, shifted ang ginahuna nga giilis. Ang unang Kristiyanos ko, no? Ang unang nga Kristohanon. Nagbantay si Gopole, gibalhin, Sabado, tapos Domingo. Ang pagsingila, unang Kristiyano ko, no? Nagbalhin sa Domingo. O niya, this change was not initiated by the Catholic Church. Dili ko ang Catholic Church mo nag-initiate sa pagbalhin ini.
but rather it was a gradual development within the early Christian community. Hinay-hinay kuning na usab, mga Kristiyanos nag-usab. The shift to Sunday worship was influenced by the belief that Jesus Christ rose from the dead on Sunday, which became known as the Lord's Day. Nahimo daw Lord's Day ang Sunday. Kinsa kay nagsulti nga, kinsa kay unang naglitok ani nga ang Lord's Day Sunday. Now, over time, a Christianity became more established. Sunday became the primary day of worship for Christians, while Saturday continued to be observed as Sabbath by Jewish communities. The Catholic Church, along with other Christian denominations, continues to observe Sunday as the day of worship and rest, while respecting the Jewish observance of Sabbath on Saturday. Okay, that is a very clear. No? Okay, ato na nga hatagan og atensyon sa pagkakaron. Hinuon na dili man lang kay karon raning mga pangatarungan na kining mga rasuna ning abot sa atong programa, pero kadaghantan naman ni ipasabot, pero sa gihapon ato ni gisaad din sa kanginan until nga doon na pa'y mga tao nga magpabilin nga mangutana o ingnon nahimong diskumpiyado about the Sabbath day, ato ginang hatagan og atensyon, Brother Libby. Okay, Brother John, hinaydag balhin nga rin. Okay, dito na lang siguro ko, Brother Libby. Aron mabasa ni mo ang kuhan diri Sam. Okay, ako ning basahon sa diri di si Ruben Dilantar de la Peña. Maayong gabi mga kapaglaom watching. So mga higala, mo-out lang usa kuno kay dunay importante kayo nga lakaw ning panahon nya karong taon-taon sad mog serbisyo punta sa ditos na Matyan. So si Brother John maoy muhatag pag tubag nining pangutana nga ato nga gibasa karon. Pangutana kini gikan ni Jimmy Rico Mata. Jimmy Rico Mata, Brother John, ang nangutana nini nga pangutana. Okay, akong ihatag kanimo ang panahon. Adto karon ka Joseph kay service mo kuno karong gabi dito. Okay, Okay, mga kaigsunan, makigalaan, mag-inusara taron dito for the meantime, kay doon na magyay mga dili mabalibaran, dili malikayan nga mga lakaw, mag-inusara ta karon diri. Inunta gi sugdan lang usa ni Brother Libby kay naawahi rag ko. May tungod aning pangutana ni Brother Jimmy Rico Mata. To tell you frankly, Brother Jimmy Rico, this is your own interpretation. This is your private interpretation. Remember, this program, we are based on the Bible. Nahibaw ka mahitungod ni ana. Busa, ug unsa may mga niya sa Biblia, tuguti lang gyud nga atong ipalutaw, ipasabot nato ang niya sa Biblia. Mahitungod sa iaro adto usata nga sa imong paglikay nga Roman Catholic Church is not changed about the Sabbath, but this is the traditionally of the Jewish people to worship. Muna imong gipasabot. Unya, sa imong gipalakaw nga ang Domingo gisep no siya sa adlaw Sabado sa pagrespeto nga kini siya mao ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Yes, that's true. Nga ang Sunday is the resurrection day of our Jesus Christ. But remember, Jesus Christ did not abolish about the Sabbath. And the Sabbath, remember, this is not the Sabbath of the Jewish people. This is not the Sabbath of the Jewish worshipper, but this is the Sabbath of the Lord thy God. Remember, according to the Exodus chapter 20 verse 8 until 10, mao ni ang gisulti Brother Jeremy Mata ang gisulti. Remember the Sabbath day to keep it holy. Think it.
Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thy labor do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. Brother Jeremy Mata, please attention. Ang gisulti din 6 days thou shalt not labor do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Remember, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, thou shalt not do any work. So dili gid mahitabo nga kanang imong gisulti nga ang Sabbath, this is what? The tradition of the Jewish people, this is the worship day of the Jewish people, tungod kay kinisya ang adlong ikapito, adlong Sabado, iya na sa Ginoo, dili kay iya sa mga Hudeo. Kung atong basahon ang gihisgutan sa Duay version, Brother Jeremy Mata, ang Duay version nagsulti nga nagingon, santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. Ulom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado sa Ginoong Dios nimo, dili ka maghimo og bisan unsang buhat. Kini pa lang pagkasultiha, Brother Jeremy, gibadlong na unta ka, gitudluan na unta ka sa Ginoo sa insakto. Dili ka maghuna-huna ni anang imo-imo lang nga dili mao sa gisultis Ginoo. Nganong ninghong gitudluan na ka, nganong gibadlong ka na, gitudluan ka sa insakto, gibadlong ka kay sayop ka. Tanawa, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 nagsulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Remember nga ang kasulatan ang Dios mo'y nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan ang tumong og katuyuan sa Dios ngano nga iyang gimugna ang balaang kasulatan aron ang tao matudloan. Sunod, alang sa pagpamadlong, busa ka ng imong sayop nga mga huna-huna o mga dinahom-dahom, gibadlong ka na unta, kay nasayod ka naman, nakadungog ka naman sa kasulatan. So, nagingon, alang sa pagpanulid, baliko ragid kay ng panghuna-huna, o pagsabutan nimo, mauna nga tuliron kas Ginoo. Unya, ang ikaapat nagingon, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Pero kung dili ka mosunod sa gitudlo, kung dili ka magpabadlong, o dili ka magpatulid, sa unsa man nga punto o mga bahin nga mahimo kang mamatuto diha sa pagkamatarong dinhi sa balaang kasulatan. Naguna, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O sa tugostos Ginoong matudluan ka. Then pangalawa, gituga kini sa Dios alang sa pagpamadlong. Gibadlong ka na, gitudloan na, gibadlong ka na. Gitugas Ginoo alang sa pagpanulid. Sa sayop og dili nimo mao nga panghunahuna, nabawog ka, gusto kas Ginoong tuliron. Kining tutulo ka mga butang, ang pagtudlo, pagbadlong ug pagtulid maunay unang moabot sa imong kinabuhi. Kung kining tulo musakay diha sa imong kinabuhi, ang ikaapat nagingon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Pero unsaon man nimo ang pagkamatuto diha sa pagkamatarong kung magpabilin ka nga magsunod sa imong kaugalingong huna-huna o mga dinahom-dahom. May usa lang ka punto nga husto ka sa imo diri nga giriat, Brother Jeremy. Ayaw lang og kalain kay nagbase raman tas Biblia. Kana Sunday is the resurrection day of the Lord. Yes, that's true. Tinuod na nga maunang adlaw ang paggabanhaw sa atong Ginoo, but this is not the Sabbath of the early Christian. Remember, the Sabbath of the early Christian is a Saturday, not Sunday. Hinumdumi na, Brother Jeremy. Well, may tungod sa imong giingon nga the Roman Catholic Church did not change the Sabbath to Sunday.
Ha? Mo na imong gi kuan mo na imong gisulti no nga the Roman Catholic Church did not change from Saturday to Sunday. Well, dinis akong kamot brother Jeremy Mata kini ini iya gid ni sa doktrina ni sa simbahang Katoliko gitawag ni og the Converts Catechism of Catholic Doctrine nagini by Reverend Peter Gierman. Mao ni siya ang kuang gini kini ni ang inyo gid ning balasahon. Ni ay gisulti dinhi sa second edition 1910 page 50 ato kuno ning tan-awon sigon sa imong gisulta. That's why nga in early time nagsulti ko nga this is your private interpretation, this is your own understanding. Pero niya pamatiin niyo which is the Sabbath day. Mo ning gisulti dinhi. Niya ang tubag ningon, Saturday is the Sabbath day. Remember unsa ang adlaw nga igpapahulay, ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay. Nagyo din isunod. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Please remember, Brother Jeremy Mata. Unsay imong gisulti diri sa imong reaksyon, pero wa ko nagwa nga sayop ng imong reaksyon Naging di, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato mang gibantayan ang adlawng Domingo inay sa adlawng Sabado? Niya ang paliwanag sa simbahang Katoliko. Ibig sabihin nun, nga nagka-conflict ang inyong pagpasabot, pagpaliwanag sa imo, your own understanding, your own private, kanang private interpretation, o sa simbahan. Naging din why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong ato mang gibantayan ang Domingo kaysa adlawng Sabado? Because the Catholic Church, tungod kay nga Iglesia Katolika, in the Council of Laodicea AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Remember, kung sa imong gisulti, Roman Catholic Church did not change the Sabbath to Sunday. Ang imong gisulti, imo ginang gisulti. Pero ang pamahayag nga opisyal sa simbahang Katoliko nga sa tuig 336 ang konsilyo sa Laodicea nag-usab gikan sa Sabado ngadtos Domingo. And this is the concrete evidence, Brother Jeremy Mata, and please dawata na lang nga nasayop ka. Di ba? Unya, nag-ingo din why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Nga naman, nga Iglesia Katoliko ato mang gibantayan kaysa ang adlawng Domingo kaysa Sabado. The Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. Adunay duha ka dagko nga rason ang simbahang Katoliko og kini nga rason dili haom og insakto nga rason dinis Biblia. You know why? Duha ka butang nganong gibantayan nila ang Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay si Kristo na banhaw sa adlawng Domingo og ang balaang Espiritu Santo mikunsad ibabaw sa mga apostoles sa adlawng Domingo. There is the two reason ngano nga gibantayan sa simbahang Katoliko ang adlaw nga Domingo. Og unya gisunod sa daghang mga simbahan karon, daghang mga pundok ang simbahang Katoliko sa ilang kaugalingon nga adlaw nga igpapahulay nga mao ang Domingo. Remember ni ana, Brother Jeremy Mata. Well, niya pa'y atong basahon, Brother Jeremy, kung unsa kini ang gisgutan dinhi, no? Dinhi sa The Papal Controversy, page 179. Nagingon din gisgutan ni D.V. Ray, a Catholic says, from the same Catholic Church, you have accepted your Sunday and that Sunday as the Lord's Day. She has banded down
as a tradition, and the entire Protestant world has accepted it as tradition, for you have not an iota of scripture to establish it. Klaro, di ba, Brother Jeremy Mata? Ang gipanghisgutan ini, adunay mga lig-on kayo nga ebidensya, mga konkreto nga ebidensya nga ang Domingo gipuli sa simbahang Katoliko sa adlaw nga Sabado. O tungod niya na, Brother Jeremy, ang Biblia gituga sa Diyos ni nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O sa gitudloan lang ang tao sa insakto, pero muhimo gyud ang tao og mga rasones og mga katarunganis al kontra sa mga kamaturan nga gisulat sa balaang kasulatan ug unya nigawas nga ang inyo dapig mo sa pangatarungan apan dili sa kamatuoran. Kung atong basahon din sa nagisgutan sa CSSR in a lecture at Hartford, Kansas, February 10 na 1854 din sa T. in Wright. Akong basahon na, naging din yun. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Lain na usab. Mga konkreto nga ebidensya o kamaturan nga dili tinuod ang imong gingon, the Roman Catholic Church did not change from Saturday to Sunday. Ang imong gingon, wa na mag-usab, pero din higyon sa ni, giusab nila. So nagkaalkontrahay mo. Unya, agi og dugang, tanaw ha, agi og dugang unta nga pagpangalap og mga kamatuoran nga ang Domingo maoy igpapahulay. Busa ang simbahang Katoliko nag-offer, unsay nag-offer, nagtanyag og unsa man kantidad nga ilang ihatag usa ka libo ka dolyar. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me the Bible alone. Can prove to me gingo din nga from the Bible alone that I am that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Busa sipiat ka sa pag-ingon mo, the Roman Catholic Church did not change from Saturday to Sunday. Giangko nila nga ilan ning giusab. Niya pa din sa The Catholic Mirror, September 23, 1893, nagingon. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. Ingon niya na katinaw, Brother Jeremy, ug nagtuo ko nga wala kay diferensya sa imong salabutan, sa imong pagpanabot. Nagtuo kong matalino ka, nagtuo kong nakaeskwela ka, ug imposible nga wa nimo masabti uban sa nang naminaw karon ang mga butang nga atong gihisgutan dinhi sa kahanginan. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. Ingon ini ka klaro, Brother Jeremy, nga ang imong mga panghuna-huna, ang imong mga pag-inunta, ang imong mga panahom nga wa usba sa simbahang Katoliko ang adlaw nga Sabado ngadto Domingo, klarong nasayop ka, Brother Jeremy, kay nga naman giusab nila ang adlaw nga Sabado ngadto Domingo, kay ang adlaw nga Sabado dili kini igpapahulay sa simbahang Katoliko, kundili ang adlaw Domingo ang igpapahulay sa simbahang Katoliko, ug ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay sa atong Ginoo. And this is very clear nga gipasabot o gisulti dinhi sa balaan nga kasulatan, Brother Jeremy. Well, niya patay lain nga kanana ang gihisgutan dinhi, nga in early Christian ay wa nagkip anang kuan Saturday
ha ilang mura mag-sweep huna-huna kuno ka kung wa ba sila nag-keep brother kanini ang an early Christian brother Jeremy Mata. Pamatii ko no dinhi sa The Living Bible akong basahon ha sa gihisgutan dinhi sumala sa Lucas Kapitulo 23, 54 ngadto sa 56. Pamatii ko nun ni Brother Jeremy Mata kung wa ba sila nagkip mahitungod ni ini. Gihisgutan din sa Lucas Kapitulo 23. Unya 54 ngadto sa 56. Oh, remember now look, ang gisgutan din ni akong basahon na unsay gisulti din matud pa sa 54. Ingon ini ang gisulti. Luke 23:54 to 56 atong basahon. Mo ni ang gisulti din nining bersikulo ha. Matud pa dinhi na sa 54. Yes. Ari ko magsugod sa 53. So he took down Jesus' body and wrapped it in a long linen cloth and laid it in a new unused tomb hewn into the rock at the side of Galilee. Kini si Jose nga taga Arimatea, iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus didto kang Pilato ug unya iya kining gihugos paubos ug iyang giputos sa panapton nga nipis kanang gitawag og linen. Ug iyang gilubong didto sa wa pa gyud malugni nga lugngana didto kilid sa pangpang. Unya nag-ingon din this was done late on Friday. Tanawa, this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Unya nag-ingon din as the body was taken away, the woman from Galilee followed, and so it carried into the tomb. Then they went home and prepared spices and ointment to embalm him. By the time they were finished, it was the Sabbath, so they rested all that day as required. Giyon siya niya. Namahuli sila sa adlaw Sabado. Sumala sa gisugo. Unya, ang early Christian wa ba nag-keep og Saturday or Sabbath? Nag-keep sila. Ang early Christian wa ni nag-keep og Sunday. Ang ilang gi-keep is Saturday. Sabbath ang gisgutan dinhi. Og unya, imo lang gibali kay ang early Christian sila mga unsa, mga Sabbath keeper, dili kay mga Sunday keeper. Now, ang Sunday ba, this is the day of worship of the early Christian or for the Christian. Pamatii ko nun ang gisgutan sumala sa Marcos Kapitulo 1, versikulo 27 ata, kung wa ko nisipiat ani. Dili 27, 21. Ako masahon na og unsa nga gisulti dinhi. Jesus and his companions, si Jesus og ang iyang mga kaubanan, may laing gagoy-kuyo gidato gini Jesus, ang iyang mga disciples. Naginini, Jesus and his companions now arrived at the town of Capernaum, and on Saturday morning went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Nagunsa sila. Ang mga tinunan ni Jesus o Jesus, niadto sila sa dapit sa mga Hudyo. Kay natural Hudyo, maguto ditong lugar. O unya, niadtong Sabado sa buntag, unya sila nagunsa, nagsimba. Unya, muingon ka nga ang early Christian wa nag-keep og Sabat? No. Dili na tinuod. Kay ang early Christian hinuon, wala ka na nag-keep og kanang Sunday. Ang ilang gikip ay Saturday. Nagkaroon kung ato ning tan-aon, Brother Jeremy Mata, no? Dinhi sa
gisgutan sumala sa Levitico Kapitulo 23 versikulo 3 dinhi sa Contemporary English Bible unsay gisulti dinhi niya. You have 6 days when you can do your works. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana. Unya, mangutana ko nimo Brother Jeremy, base sa imong naeskwelahan o sa imong nahibaluan, unsa man adlaw ang ikapito nimo, Domingo ba? Remember, Sunday is the first day of the week. That is the beginning day of the week. Unya, nagingon din when you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. This is not for the Jews. This is for the Lord. Ako balikan nagingon, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Wa magyon because it belongs to the Jews. Sakto unta ka sa imong opinion, Brother Jeremy, ug wa ka lang gid unta masayop. Nagingon din nga matud pa, the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath. Bisan asa kamo nagpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw Sabado. Dili Sunday ang gisugo. Ano ko nga ang gisugo sa tudi na makag Sunday? Unya gisgutan pa din Nagingon din you must rest on the Sabbath and came together for worship. And came together for worship. Saturday is the Sabbath of the Lord thy God, and this is the day of worship for the Lord thy God. Dili niingon nga iyas mga Hudiyo. Unya nagingon pag ni Brother Jeremy ingon this law will never change. Kini nga balaod dili gyud mausab. That's why nga bisan sa daghang mga pundo karon, mga tao nga mga Sabbath breaker kay sila mga Sunday keeper, munas ginhawa nilang pangita og mga katarungan is mga rasunis nga ilang maditor ang kamaturan, apan ang kamaturan nagpabilin nga nagabarog nga kamaturan, samtang ang mga bakak nga mga pangatarungan nagkadugang gidinuon og katinaw ang mga bakak nga mga pagtulunan. Brother Jeremy, mo bitaw na nga sa katapusan sa atong programa mo ingunta, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Ingon ini ang gihisgutan. Well, mga higala, adto ta usa sa pagbasa sa mga comments nga ato nga nakuan, ato nga na-receive diri gikan sa atong mga pinalangga nga mga viewers. Maayong gabi Brad John, og Brad Libby, og Brad Isaw, og sa tanan nga naminaw. O gika, maayong gabi po diha kaninyo, no? O niya si kinini ang RG Mori Vargas Punay Ibanez, no? Happy evening sa inyo. Kapag laom Kuya John and Kuya Libby, God bless of your program. Niya si Edwin Notarte, klaro jud ang imong mensahe sa pulong sa Ginoo, Brother John. Tinaw kaayo. Okay, salamat Brother Edwin Notarte. O niya kinini ang ani ay hangyo nga send stars to see your comment here. Okay, no? Ato paning adtot nato ni sa unahan kinini ang kinini ang uban dinhi nga kuan nato ni kinini ang mga kuan dinhi mga ato ta sa uban nga mga kuan dinhi atong makita dinhi aw dawa naman tay lain pa nga makuha dinhi, no? Okay, salamat kayo ato ning tan-awon ron sa sulod. Okay, matungod ni ining mga puntuha, matungod ni ining mga puntuha, Brother Jeremy, uban sa tanang mga naminaw. Ang Sunday, remember,
Sunday, this is not the rest day of the Lord thy God. Ang gisulti, 7th day, not the first day. Ang gihisgutan dinhi. Sa pag-ingon nga, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day of the Lord thy God thou shalt not do any work. Busa dili gid ni mahitabo nga iyanis mga Hudiyo ang adlaw nga Sabado. Nga naman, kung inyong basahon sumala sa Marcos 2:27, si Kristo mismo nagsulti. And he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Mauni gisulti gyud sa kuan kinini ang mauni gisulti gyud sa ni Ginoong Hesus. Nagingon si Hesus, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Kung atong tan-awon kining mga puntuha, gibuhat kini sa Dios, this is not for the Jews only, but this is what? For the man. Ang man, kung imong hapitan ang Grigo, naghisgot ka na agad. Ang original nga Grigo, naghisgot ka na og kanang anthropos. Ang gipasabot sa anthropos, all mankind or all races of people. So dili ka makasulti nga ang Sabado iya lang gyud ni sa mga Hudiyo. Kay Sabbath or Saturday, this is not for the Jews, but this is what? For the Lord's people, and this is for God. Kung atong basahon din hiyo, sumala sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, dinhi sa The Living Bible, akong basahon na, kung unsay gisulti dinhi, Ezekiel 20:12. And I give them the Sabbath, a day of rest, every 7th day. Sa di pa nina ko lauso nagbasa, ako sang anam-anamon pagpasabot. And I give them the Sabbath, og akong igahatag kanila ang igpapahulay. A day of rest, ang adlaw sa pahulay. Every 7th day. Unsa every 7th day, dili giingon nga every first day, wa giingon nga every Sunday, every 7th day. Unya lisod man pud nimo og ingon nga Sunday is the 7th day. Di ba? Kay Sunday is the first day of the week. Nagingon dinhi, and I give them the Sabbath, a day of rest. Onya every 7th day. Ang sunod nagingon, as a symbol between them and me. Ingon nga kini simbolo o timaan, taliwala kanila o kanako. Unsa ni siya? Timaan. Kung ang adlong Sabado, mao ang timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Tingnan ha? Kung ang adlong Sabado, mao'y timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Makapaduda nga kanang Domingo kang kinsa na nga timaan. Wala klaro ano ang Sabado. Gihatag sa Ginoo kay timaan sa mga katawhan. Kung ang adlong Sabado timaan sa Dios sa iyang mga katawhan, makapaduda kung kang kinsa ni nga katawhan ang nagbantay og Domingo. Kay ang gihisgutan nga timaan sa katawhan sa Dios ang kining Sabbath, Saturday. Musa ang mga Sabbath keeper, klaro na. Pero ang Sunday keeper, klaro. O niya, kung atong basahon din niyo, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. Kinsa mo'y nagbalaan ang Diyos, og sila mahimo nga akong tinuod nga mga katawan, that they are truly my people, og sila mahimong akong matuod nga katawan. Kung ang Sabado mo'y timaan sa Dios alang sa iyong mga katawhan. Tagaay kuno ko diri, Brother Jeremy, basig na ibaw kada ubang naminaw nga Sunday
is a sign of the ganun na ang the people of God. Kana mura gid na ang ato nga gikinahanglan diha kanini ang Brother Jeremy. Sa atong gibasa kaganina nagingon, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Sa laktod pagkasulti, Brother Jeremy, nagsunod ra gid mo sa adlaw igpapahulay nga iyas tao ug inyong gisupag ang igpapahulay nga iyas Ginoo. Mamalandong kuno mo kung asa may inyong sundon ang igpapahulay nga iyas Ginoo o kana bang igpapahulay nga iya sa tao. Well, ato ning basahon dinhi ang kinini ang mga kuan, mga uban nga gihisgutan dinhi dinhi ang kuano uban nato nga mga ako dinhi si Brother si Brother Ronilo Itang sa texter nga nag-react ang unang Christian mabasa buhat 11:26 si Apostol Pablo kauban sa kaigsunan sa pagtuo misulod sa sinagoga sa adlawng Sabado buhat 13:14. God bless kanimo. Okay, thank you so much sa imuhang kuan Brother Ronilo, imuhang kanini ang reaction. Well, mga higala, wa na tay oras. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kanginan. Brother John dito, magaingon sa inyo, the Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Okay, mga higala magampo sa tan dalang panan og makagaga. Okay, mga higala magampo sa tan dalang panan og makagagahom nga Dios na kaskuno sa langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang tanang mga tawo nga nagapaminaw sa imong pulong. Das kahayag sa kamaturan papangalagara diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manuluwas. Amen.